Gabi kanatong tanan. Ang Ebanghelyo karong adlaw nagtugot ato nga atong tanawon pag-ayo ang pagkatawhanon ni Jesus. Gitugutan ta niini. Ug atong tanawon ang iyang emosyon. Unsa may migawas ang kalagot. Naglagot gid siya pag-ayo. Sa iyang kapanahunan, kanunay siyang gilibutan sa mga tao nga kanunay gayon musupak kaniya. Wa siya masuko. Gilibutan siya sa mga Pariseo nga kanunay nagdumbol-dumbol ug naghasol kaniya. Wa siya masuko. Sa babae nga nasakpan nga nanapaw sa mga Pariseo o ipapatay pinaging bato, wa siya masuko. Sa pagluib ni Judas Iscariote, wa siya masuko. Diha nga nagbitay siya sa krus. Ang pagbati sa kaluoy, pagpasaylo mo ragyod ang migawas sa iyang bakbak. Kung atong tanawon karon, Jesus was really very angry. Nasuko gid siya. Apan ang iyang kasuko wala o it was not directed kang bisan kinsa. Naghimo siya latigo dili para ibunal sa tao. Apan ngadto sa mga mananap. Gilibuan niya mga kalamisan nga nangilis og mga sinsilyo na maligyag mga salampati. He was really very angry. Unya, sa tanang lugar sa tibuok iyang kinabuhi, he was very angry sa usa lamang kabutang, ang templo, ang simbahan kaniadto, ang templo sa Dios. Nga naman, nangasukok man gid siya pag-ayo sa templo sa Diyos nga gipasipadan. Tungod kay ang mga tao muadto sa templo o muadto sa simbahan sa unsang rason. Tulo ra gyud ka rason. To pray, to worship, and to focus on God. Nothing else. Mao gid na ang tulo kabutang nga maoy katuyuan sa atong simbahan sa templo sa Dios. Mga igsoon, ni ata sa templo sa Ginoo. Apan kadaghanan kanato wala dinhi ang atong kasing-kasing. Ni ato ang atong lawas, apan ang atong kasing-kasing wa magdilaab sa kalayo sa gugma sa templo sa Dios. Kung pananglitan muhapit si Jesus dinhi sa atong simbahan, unsa magkaha ang iyang bation? Masurprise ka kung masuko siya? Nganong masuko man siya? If it happens, he will pass by. Nganong masuko man siya? Tungod kay daghan kaayo ang mga tao nga muanhi sa simbahan, but their minds are not here. Their hearts are not here. It is somewhere else. So timan niya, the purpose of this church, tulo ra gyud, to pray, to worship, and to focus on God. That is the reason why nasukong pag-ayo si Jesus. O dinhi sa atong lugar, tinuod na ay mga tao nga musimba
but they are also catching up the lives of other people. Ilang hisgutan, ilang sumsuman ang kinabuhi sa ubang mga tao. Doon na sa mga tao nga diha mismo sa selebrasyon sa misa, they are so sensitive nga dili gayon sila makahimo, nga dili nila malikli ang ilang cellphone kung kinsay ni chat, kinsay ni text, kinsay ni tawag. Di yun mapahimutan. Bisa karon ay nag-check. Instead of communicating with God, instead of focusing, praying and worshiping God, we are being distracted diha sa mga butang nga naghikaw kanato ngadto sa atong paghatag sa atong kasing-kasing sa Dios. Nayuban ikuyog nilang ilang mga higala. Kuwang na lang nga silang duha manggunitay kanunay. Their concern is among each other instead of praying to God. Halos dili na magbuwag diha sa lingkuranan. It is not bad to bring others with you. Pero is that the purpose of coming here? Dili tingali, di ba? Bulsa nining Kwaresma, God wants us to deepen our relationship with Him. Gusto sa Diyos na malikod kita sa atong relasyon kaniya. First Friday kahapon, daghan ang nangupisan. There is only one advice that I give to them all. Niingon ko, bisan magbag-o ka pa, kung dili na magpakasala, ayawin ko patuhua, nga dili ka na makasala pag-usap, kung dili imo lingunon ang imong relasyon sa Diyos. The very first thing to do is to strengthen our relationship with God. There is nothing that we can do without considering our relationship with Him. Wa gyud tay mahimo. Ningon ko Ginoo, why maayo gawas kanako. So dili ta makahimong maayo sa atong kinabuhi kun dili kita related to God. Ug asa man nato mapalig-on ang relasyon nato sa Dios? Where? Why lain kundili sa atong pag-ampo, pagsimba o pag-focus kanunay sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kundili manggaling kita maka-focus sa Ginoo dinhi sa simbahan, don't ever expect to focus God in your families. Kung pananglitan dili ka ka-focus dinhi, dili yung ka-focus sa Dios diha sa katilingban o diha mismo sa ubang mga tao. So first and foremost, anhigyod sa templo sa Dios. Ug mangutana ka, why? Why should it be here? Because ang atong pagsimba, pag-ampo o pag-focus sa Ginoo, mudagayday ang kinabuhi. Ang iyang grasya o kinabuhi, mudagayday diya sa atong kinabuhi. Muna nga dinhi is the assurance of God's presence. Apan sa may atong himo, gibaliwa na to ang Ginoo, nagsige tagliklik ka ng cellphone, nga mamatay kita kung dili takaliklik ni anak. Magsige tagtabi sa ubang mga tao, when in fact that is not the purpose of coming here. Dinumdumi na mga igsoon, importante na na pagtulunan, nga dili ninyong angay hikalimtan. And the gospel is teaching us to see the anger of Jesus. Muingon mo, masukok pa niya Ginoo. Tao gud siya, hingpit nga tao. At the same time, He is God. Diyos ug tao siya. Dili siya Diyos lamang.
tao gid siya. And He knows our emotions. Muna nga, dili magdilaam ang kalayo sa tugugma sa kasing-kasing nato sa balay sa Dios unless we see and understand what is this place that I am entering to. Busa mga igsoon, importante gayon nga mamati kita sa pulong sa Dios. Magampo, we worship God. At the same time, we focus our life to Him alone. Busa, si Jesus nagtudlo kanato not only to be present here in this church, He is also teaching us to offer our whole heart to Him. Dili lang 50%, maybe even more. We need Him, and He needs our hearts. Muna nga importante, diya sa itong paghinulsol, pagbago, ang kasing-kasing, maugyo'y pangayukon sa Diyos kanato. Dili ang atong mga hilak, dili ang atong pagbasol, kundili ang atong pakikrelasyon sa Diyos. May God bless us. Third Sunday karon of Lent. Have you been to confession? Not yet. I am always available every Friday. I make myself available. And remember, the most important thing is relasyon. Relasyon. Wa gani mo'y maayong relasyon sa Ginoo, you can do whatever you want to do. Diha si mong kinabuhi. Manindog baliw.